Gato mo ka mo rin na sakyanan. Hoy, paliw ko. Oh no! Oh no! Hi girls, wanna ride? Boom boom! Rexon, it won't let you down. Rebes ko, ang sarap ng feeling ko. Unsa man imong gusto ba, papi? Sakyanan. O ako yung sakyan. Hindi ko maimo. Ako na lang ka. Drive me, boys. Oh no! Wanna ride? Ako na ka. Loh, paksi gitu ba? A few moments later. Oh no! Okay na ka, baby girl? Okay ra kayo. Yummy. Chupapi munyanyo. Wow! Saan bataan eh? Ay, samog dia. Samog ay. Huy! Huy, sorry sir. Ako sa mga diri. Nanilin ako sir. Sir, ano? Unsa may gitan-aw tong bata, ah? Ay, Dobi? Loh, kami gini. One, two, three. Ano? One, two, three, go! Ano? Tago sa... Kainita. Awas sa tadagdagan. Ikaw ang ulang tao, bro. Imus naman dito, manana din. Gol ko. Dito lang tadala. Ako akan sapatos ako. One, two, three. One, two, three. Go. Kaya dyan, sapatos mo dyan. Laway. Nabuhan ko. Nabuha. Bato.
Ay, dili, imo. Ay, kaya mo. Ay, isa na iba ng duwa. Bateas ko ah. Mitsubishi. Mitsubishi lang malakas. Mitsubishi lang malakas mo. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Go. Pause. Ana lang. Bate na niyo ako bago. Okay, lawaya. Mateus. 1, 2, 3. Go. Ayun ang kapila to natin si Kilip. Para mo. Teka mo, dili. Oh, man. Kamu ako na ni namin. Kita ko helmet. Ah, sige. Mana? Stop. Mana? Okay, tinggalan so, tinggalan. Liko na yun. Motor na yun. Next. Ay, samlo tayo. Limit. Helmet. Oh, sila gusto. Sige, ikaw na istorya, mana ka? Ito, kamu recognize at yanan, mana? Ito, kamu recognize at yanan. Mana yun? Sila ko. Baliw. Dalam yung pintura. Ambo din mo, ambo. Pintura eh. Dua na po na yan. Suotin mo. Teka, nana din yan. Isang nagpanan niya. Okay, ito. Mana? Dahil mo tayo meron ko. Lang ito, Mari. Dari ang gawin. Dari, anak. Dari, ikaw man. Ikat-kat na nato, be, para dili tayo init. May minsan may 1, 2, 3. 1, 2, 3. Go. Katoon mo kamuray. Naisakinan. Isa tayo. Ito, mukha mo rin ay sakyaran. Oh, gili. Dari kong istorya, di ka, pero mo. Ako naman, ito nila, 1, 2, 3, go. Katoon mo kamuray na isakinan. Uy, paliw ko. 1, 2, 3. Oh, mo. Play. Ang tawa dito. Oh, gana ka din. Ay. Tingin ka din. 1, 2, 3. Tingin ka din. Sila. Imagine na. 1, 2, 3. Tingin. Na kami. Smart ba talaga? Isang, 1, 2, 3, maklay! Pause. 1, 2, 3. Bawal, di ba? Oh. Kaya, tingnan na ako dito. Baklay na po. 1, 2, 3. Dapat makita ako din. Ayan. Kita mo ba? Kita kayo yung Dalapan gigit. Apa sih saya kasih start? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tignan ninyo muna. 1, 2, 3. Dito nakatutok mo dahil. 1, 2, 3. Go. I love you, Wim. Wim. Video bomber. Dito. Sino? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nagtanga na. 1, 2, 3. Yeah, hi! So shout out din nilang. Shout out din ko ni Michael Ako, King Lax, o kay Kyle Molly. Yes, ug shout out sa ni Janjay Abatayo, si Lindy Pardilo ug Cherian Halampangan. Halampangan. Og shout out sa ko nilang
Michael Ako. Ay, dili day. Nicole. Nicole Shomsho. Wendy Jean Vilarico. Yeah. Si Edsel JM. So mao to mga bay, unta nalingaw mo sa video mga bay no, ug salamat kay sa maasim tabayans kay nakakolab tan niyo diri sa Cebu. Yes. Sa gamay lang panahon diri. Ako ni pasalamat ni. Mga butan juga sila mga bay as in. So I hope nalingaw mo mga bay, and don't forget to click the notification bell para pirmi ma-updated sa akong video mga bay. And don't forget to use hashtag Yahay para ma-shout out mo sa sunod nga video. Og don't forget to subscribe sa YouTube channel. So maorto mga Bisaya na dako, way pati way magbuot. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman nagtuo kag mahadlok.